Business permit sa floating cottage sa San Vicente, Olango Island sa Lapu-Lapu City nga nagpahigayun og extreme water sports activity nga jumping balloon expired na matod sa City Treasurer's Office. Tiluan meron din na adunay live update kabahin nini. May Lan matod sa manager sa naasuyng floating cottage nga dili expired ang ilang business permit tungod kay temporary pa lang ang gi-issue sa City Treasurer's Office ug gikatakda pa unta silang ipaubos sa inspection aron mahatagan sa mayor's permit. Hulyo 11, dihang misway sa extreme water sport nga jumping balloon ang 43 anyos nga babaeng turista nga taga Cagayan de Oro City. Apan matod sa acting city treasurer sa Lapu-Lapu City, Claire Cabalda, nga niadtong Hulyo 1 pa may expire ang temporary business permit nga gihatag sa lokal nga kagamhanan ngadto kanila. Kay bagong aplikante sa business permit ang maong patigayon, gihatagan lang sila og 90 ka adlaw sukad sila milukat og permit niadtong Mayo aron pag-comply sa ubang mga regulatory documents. Dugang ni Cabalda, wa malatid sa business permit application sa naasuyng floating cottage nga magtanyag di sila og extreme water sport sama sa jumping balloon. The permit is pertaining to the cottage rental, floating cottage rental, not on the activity that they are conducted. Water activities such as those katong na aksidente is wala to siya, not within the permit na issued to them. Human ma-serve ang cease and desist order niadtong Sabado sa naasuyng floating cottage rental, karong adlaw gisusi sa taga City Treasurer's Office ang naasuyng floating cottage. Subay niini, gisusi na usab karon sa City Treasurer's Office ang uban pang mga patigayon sa Lapu-Lapu City nga susama og patigayon sa floating cottage. Samtang gitataw sa management sa naasuyng floating cottage nga di pa expired ang ilang business permit kay wa pa man gani sila ma-inspect sa taga City Treasurer nga usa sa mga rekisito aron mahatagan sila sa final nga business permit. Maybe when nag-start May 18. So, pag pa ba yung expired day dahil? Ano siya, temporary ni siya for inspection niya. Kanang wala mina-inspection nila dahil kay Islam ang good layo ba? Gibutyag usab sa manager sa floating cottage nga wa pa sila makakabot og settlement sa pamilya sa namatay nga guest tungod sa kadako sa kantidad nga gipangayo niini. 1M mo gud lang di pangayo niya. Dili pa mi ka-afford ko so 1M. 2 months pa ba ni? Mangi lagi ang tani na bisag kailan na mo basta mo 500 siguro. Niya. Murag dili pa man sila masugot mo kabaw o mo file pa sila namo. Gipahibaw hinuon sa Lapu-Lapu City Police nga hangtod karon wa pa sila'y nadawat nga kasayuran kun musang at bagayon og kaso ang pamilya sa namatay nga guest. Until na wala pa tay nadawat nga magkatingabot sila pero wala pa sad sila balik sa police station para mo file og formal complaint. Gidugang sa Lapu-Lapu City Police, mamahimog gihapong makapasaka og kaso ang pamilya bisan kun gipapirma og waiver ang guest sa management sa floating cottage sa wa pa kini misway sa jumping balloon. Dili man na totally makawala sa liability o mapirma tag waiver o nanagi may tabo. For sure ang nagi ang civil liability usa na nila lang bukton din. Sa bigas bahin, gitigom kaganihang buntag sa Lapu-Lapu City Tourism Office ang mga boat operators ug tour guide sa Dakbayan. Lakip sa gituki atol sa tigom ang rebranding nga himuon ug ang pag-centralize na sa tanang island hopping activities ug tour packages nga pasiugdahan sa Dakbayan. Gihatagan usab og higayon ang mga boat operators ug tour guide nga makapadayag sa ilang mga opinyon diin ubay-ubay ang mihangyo nga unta ma-regulate sa lokal nga kagamhanan ang nagkadaghan na karon nga mga tour guide nga walay mga permit. Especially here sa Magtaksay nga dapat kayo mag-tour na magsinilasta, no? At for sure, ito ang juga nga dili din sa tour guide, no? Dahil ikatunga sa dihang Magtaksay, tulunan mo pa yung guest, kumain ng away. Gisusi usab karon sa Tourism Office ang tanang matang sa sports activities sa tanang mga resorts o establishmento sa Dakbayan. Para pinaagi ni ana, we can determine kung nilukat ba og permit or wala, kung unsa ra nga permit ang ilang gilukatan. Kung ang ilang gilukatan is the operation, nya wa dito ang katong sports activities, pwede na nato maka-recommend for closure.
Balik sa issue sa jumping balloon, matod sa manager sa naasuyng floating cottage, nga kagahapon sa buntag, naabot na sa Cagayan de Oro City ang patayng lawas sa ilang guest. Apan hangtod sa pagkakutlo ning balita, wala pa'y giluwatang pamahayag ang pamilya ni ini. Lan? Okay na, salamat. Luan Merondina.